Ma'am, unsay imong last nakitaan nga gahi? Welcome back to my channel, mga ka-mindset. Tata diri karon sa Temple of Leia. Woo! Yan guys, mga tanata sa mindset sa mga tao diri karon. Unsay may last mo nakitaan nga gahi? Ito nga na to ma'am, og taga-asa ta? Mage from Davao City. Ikaw sa mong join ma'am? Ikaw kaila. Ikaw si May ma'am no? Ikaw sa mong join? Akong birth month. Oh, okay kayo. Ikaw ma'am? Laika, Davao. Ah, Davao. First time niyo diri ma'am? No. Ah, sino mo kaugdor yan ma'am? Yes. Yes. So sige na sa gari guys, nasa nasa Temple of Leia. Ang morning nagbutaan na guys, unsay mo nakitaan last nga gahi? Tintin dito. Unsa kay tay name na to ma'am og taga-asa ta? Lina Mercado from Toledo. Ah, liwa ma'am, no? First time na ma'am? Oh, yes. O ba? Morning nagbutaan na guys, first time ma'am day. Ma'am, unsay mo nakitaan nga gahi? Gahit dire? Ah. Kanang gamay kay goten diha. Taga-asa kay ko ma'am kung sa name na to? Taga Karkar. Ah, kaya ikaw sir. Yes. Home of Chicharon. Oh, lamig kayo, Charon. Okay kayo. First time niyo dire ma'am, sige na magara dire. First time. First time na ko, first time. O mo dito kumuta na guys. Ma'am, unsay mo last nakitaan nga gahi? Unsa kay yung name na to ma'am og taga-asa ta? Krisha. Taga-asa man. Taga Mindanao. First time mo dire ma'am? Dili. Sino kaya dire ma'am? Muslim ka ma'am? Dili. Okay. Dili first time ni ma'am dire guys. Sumuni dito kumuta na unsay mo last nakitaan nga gahi ma'am? Kani. Ano? Taga-asa kay ko ma'am o kanang unsay mo name? Mary Chris, taga Mandawi. Manaw. Sige na kaya dire ma'am. First time. Muna na kumuta na guys. First time ni nakari. Unsay mo last nakitaan nga gahi ma'am? Toray. Unsay kay nga na to ma'am og taga-asa ta? Elisa Corpus, taga Surigao City. Ikaw ma'am? Algie School, Surigao City, sir. First time niyo dire ma'am? Ako, sir, no, dili. Ako yung first time. Ikaw first time. Muna na kumuta na guys. Unsay mo last nakitaan nga gahi? Something dito. Unsay kay name na to ma'am og taga-asa ta? Ako si Evangeline Insomo from Surigao City. Surigao City! Ikaw ma'am. Joanne from Surigao City. So first time niyo dire ma'am sa Cebu? It's my first time. Ikaw sa ma'am? Second time. Nagunda dire sa mga simento, mga gahi-gahi, mga bato-bato nga lugar. Muna na kumuta na unsay mo last nakitaan nga gahi ma'am? Adto. Unsay kay name na to ma'am og taga-asa ta? Rina, taga Mandawi. Ikaw ma'am? Karen Ramos, Cebu City. Karen po. Karen po. Ma'am, first time niyo ma'am or sino mo ka dire? Sige na, nag-tour kami sa mga parents. Sila ang from Samar. Samar. Okay, guys. Naalta din sa mga bato, mga simentong dapit, guys. So, muna na kumuta na. Unsay mo last nakita ng gahi, ma'am? Siminto. Ikaw, ma'am, unsay mo last nakita ng gahi, ma'am? Satwa. Unsay kita yung name na to, ma'am? O tigasa ta? Lojilin, taga Pardo. Taga Pardo ko, ma'am? Tariyo ta, ma'am. Taga Pardo sa ko, ma'am. First time mo, dili, ma'am, share yung kagara dili. Second time na. Second time. Nagdita diri guys sa mga simento, mga gahi nga lugar. So, muna na kumuta na. Unsay mo last nakita ng gahi, ma'am? Bato. Sure, ma'am? Ano pa yung pangalan natin, sir? Taga saan tayo? Ako po si Dean, taga Nueva Ecija. Ilan po yung schools niyo po? Oh, sorry po. Dean po kayo, di ba? Dean po yung name ko. Joke po yun. Tapos, ikaw, sir? Prince po, Nueva Ecija. Saan si Princess po? Prince. Kaya nga po, saan nga po si Princess? Wala. Nueva Ecija. So, first time nyo dito, sir? First time. Ayun. Syempre. Welcome to Cebu, guys. Andito tayo sa Temple of Leia, guys. Matitigas, maraming semento. Ito yung magandang tanong, guys. Ano yung huling nakita yung matigas, sir? Matigas. ito pillar. Ayun. Ano yung huling nakita yung matigas, sir? Yellow. Ano pa yung pangalan natin, sir? Taga saan tayo? Ako po si Jonas from Nueva Ecija. Ayun. First time nyo dito, sir? Yes po. Ayun. So, that's a good question, guys. Andito tayo sa Temple of Leia. Matitigas, mga semento, lahat. Yeah. Sir, ano pa yung huling nakita yung matigas? Semento. Kamu guys, sa inyong tanaw, sa inyong last nakita nga gahi, please comment down below. That's all for today's video. Mindset ba naman sa natog mo? Ipalo sa kanya, ma'am, sir, eh?